Good morning, guys. Ano ganas, kaya magtanong may gamot eh. Oo, may ganas guys, kaya magtanong may kamote. Medyo naman yung ano. Medyo naman yung ganas, mautan. Majong buntag day natang tanan guys. So karon nagtanom si Papa Gabriel og kamote. So mana siya guys isa nang gisugdan og tanom. So magsuluplayt sa laman sa tanom-tanom diha kay ga ko taon dari na pamalagi sa madsang kilid. So kinahanglan sa nato mo kahuway. So mana jay buhaton guys, gikubkuban ng Papa Gabriel ng isang kamnanan. So nga na siya mga 3 man sila naka mga tulo lagi ka buok. Tulo ka pinutol ni nga ganas. So mana siya guys butang dan has buho sa tabon-tabunan sa tabunan na si Jagjuta. So nga na si Jang tabunan das pikas sa dari pa sa pikas at tabunan ped. So naan sana ba ning gitabon nimo Papa Gabriel nga puro man ni tawo ni geang di na kaginhawan ng imong kamote. Puro man ni tawo na geang wa kasi pino naan sana ba na lumangas nang imong kamote na padir. So nga na kuno na si guys ni mo sa ipangutan nga ano pa pud tuwing taon nga puro man ang imong gitabon. So nga to guys to ko si guys. Nga to dai kuno to si guys unja ug uwan na kuno to bakbukan to si jang punuan karon kunong mahumok. So nga na dai pa jang style sa pagtanom guys. So lahi ra man gani si kay binagwad ra man gadling juta mo na si jang tibugok ag juta. Lami gajud to untang gidaron. Lami ta tong darohon gajud guys karong pino kaso kuan naman gamatoy ra man pud dari ag area. So mga pila ra gud pud na sa kapuno guys mga 20 ka kuan na gud pud na buho. So mao nang ginga na laman gibugwad na laman kay ug daruho na guys manuho pa mi kay agkabaw di pa magud pwede na mas sa idaro kay baguhay pa to si gi-iay mahadlok mi og kuan ag gi-iay ba masayang unza mahal ba ag pa-iay in taon ros mga buhion 600 na ag pa-iay. So mo na nga di salaman na mo idaro ag kabaw unsa nagpuhon og okay na gijang ko si jang lawas gadas na nga gimanggod kay ingod bi og buntis na to si sus Ginoo ko nalabian mas katambek ag lawas kaya naman sila nga basta ko na malabi as katambek mahilis kuno ag gibuntis mura day pagtao guys to abi na huog sa tawo ra nam hitabo pati day pus mga hayop. So mo na guys nga amo sang ipa kuan si nga di sana mo sila gamitan nga mga daro-daro ba. So mo to amang gialimahan nga buhion. Sa mo na guys nga naataas na og tolen si Papa Gabriel. Naghanay kita lang ni Papang kamote. Sa tuyo ya. So kumbati ra jud ka diha Papa Gabriel kay arong naatay mautan pohon-pohon man na laman natay makutlo diha ma lapuan or di ba gisahon adbuhon niya na guys badaghan magud pud nigma kuan ning ganas no. So lami jud ka ning ganas bitaw kay padugang ning dugo kay nga na ba daghan ning health benefits sa tang lawas katong mga animikon mo na siya alaw ujon higupon ng sabaw na pwede pa na siya isagol sa istang sinabaw dubuhon. So daghan na siya guys ug magamit ning ganas pohon ug kaluyan sa Ginoo mga buhi ni. So nga na agad guys or na miss amang mini garden. So man siya guys nanay daghang tanom da ng Papa Gabriel na saging na kapadyas daris dapit nga sayda nang nagtapunok na ng sagbot dato dapit sa unahan apoy isang itanam da ng mani. So nga nakakugihan ning hang partner. So malagi na kumbatin sa hinahinay laman kay Ginoo ko simba ko unsang mabughat tabangan kuan para ba ni kabuan siya guys gi kana operahan 7 ka buwan dapat 1 year na siya nagpahuway saan taman lagi nga aga ko man hinuon pod ron lagi na kuanan na ingani. A few moments later. Guys, masungod to ni tanan human nagtanom ni Papa Gabriel isang kamuti pa. Kaya mabuhi na. Guys. Kaso grabing bekaras init. Malaos man kana bisbisan naman na pa. No. Lagi bisbisan og di na uwan. Bawi man pud ag uwan, grabe man bawi uwan, bawi ag init. Grabe init akadto. Labi na ka nang bitaw nga oras mga alas 10 nga na grabe na gud init. Yang hapon maulian na siguro na.
So nag-video ganiha si Kuya Kinkin. Kaya naligo man ko ganina. Diya. Hanang gitangtang agatong kuan nay. Plaster kay sakit manoon og na ato. Kung mo kuan ba? Nagkapit sa size pamugod ni tangtangan ning stapler na danis ang kilid. Ang mga turo may ubay pohon, follow up check up na. Busy na Kuya Kinkinot. Busy na siyang gisuwat. Hani na imong gisuwat Kuya Kinkin? Ha? Unsa na? Tula. Tula. Unsang kuan na sa man ang tula ah? Kang Dr. Jose Rizal. So magkuan si Kuya Kinkin guys, mag-recite si Jadana kay nagbalik ni Ja sa eskwelahan. Munay ijang atulaon. Kung bati Kuya Kinkin na nagadso ng estudyante. Guys no. Dag si Ilia, no ko si Ilia guys gihilantan man. Gabi ito jahilanat pa no. Jahilanat kay ijang ubog grabing gahiah, Ginoo. Natay na po nila ito sintir. Ang sana ba ni oy? Diyos ko Lord. Anak po ah. Among bajing na may. Taputi ka tong. Uy. Ko sa kasi dapat tong. Subo sipon. Imbis na wa na na. Yan na po ni balik na po. Lawasa. Ito good. Adlaw rin tagabi bugnaw sa mo sa makaisa maka. Ano lagi? Papa, Grabing inita daris amo og adlaw. Mazog amo rapod sa laing lugar siguro pod sa Inzo siguro pod itingali pag kaadyo. Grabing inita og adlaw sa ini kagabi Sabi nag-ari na dapit sa kadlawon. Wa na grabing tugnawa kaadyo. Muna nga ag atang lawas. Mo na nga ag kuanan. Agbengga just pislango. Pag ako dahil nagisipon man ko. Ano mo lagi ng ughatsingan ko. Hanang pagganda na ganda sa kilid. Kaya mo mag-usak. Ag. Limusito. May limusito. Palita lagi kong limusito. Kaya inom kong limusito. Miso na yang isog pa ba? Sinipig sa sip na No po Lord. Nagabi guys. Nagsige man day kog kuan. Saingan na to pa. Nagsige og. Nagansa? Nagsige ko kog daghang gabi Ginoo ko. Matutang Kuya Gailen sa tugtingag. Tiaw, nga ron nagtingag. Tiaw, lain mo ko ng pamati. Wa ko nang inom sa pain reliever kay sakit lagi ahang malingkawang. Madlok ko kuanan sa kidney simbako. Sumuot ako kainom sa pain reliever. Mo siguro to mo tong nagdaghang ko gabi Lia. Okay na yung pamati be? Di pa okay? Hindi naman yung bading gamay guys. Okay lagi na be. Pangko ni Jesus ma-okay na na. Okay. Suwat po siya saniti. Narabad siya kaadyo na yung mga etik. Kimyat mo suwat. Patanaw ko sa katoy mo sinuwat ka be. Awa ganiha day be. Naman na siya gisuwat guys. Nagpatudlo siya na suwat ganiha. Liters. Mga liters siya gipatudlo. Unja pagkahuman. Isa pang asundugon na rin sa bus. Arang na siya kadyo kahaniti. Salamat sa Ginoo. Kadali ra kadyo mao. Haniti na po mag-growing. Very good, Ilia. Plaster pag ito lumisakin. Oh, Kuya Kinkin. Lumisa. Plaster dito suwat ka. Bali mo lipod. Kaya nagkahuman. Pag-recite na kay... Recycle. Pag-recite. Kadahot mo timan ni. Pa. Ngunit Pag-recite kay Inzo na nga. Kuwanan ni ka Lunis pohon. Nila tong tulaon. Lagi madahin sa may assignment dito sa school. May assignment? Hindi mo mangitang-tang, agi mong ipit. Di lagi na ganahan magpaipit ba? Haman ang ipit-ipitan siya guys. Ang stylan ka. So hindi ka kuha na mabunghan siya. Hindi nga tang-tangan ka na siguro masakitan siya. Igo ra mo ko panakuha ng imong hair. Tawanan pag-aipitan. Di ako dari guys, di do dyan. Minta man dari kay sapog at ang kanot. Ano ba na ko yung sige ka magukasukas sarang inita? Buot. Ano muut. Grabe dyan bitong inita dari karon. Diyan mo kalit og uwan. Mo di isas
Majoy isas makakuan nga makakuan og trangkaso. Kana bitaw karang inita sa palit og bunda kag uwan. Trangkaso gajud mo labasan. Bukad ka jug adlaw. Diyan sang kadlawon grabing tugnawa. Gablog langit Dahil na guys, palitas papagabril og paracetamol. Dali, day. Salamat day kazo ni Mates. Sa mong gi-share nga blessings, Mates. Salamat kazo. Ipalit si papagabril og gas. 1 sack of rice. Salamat kazo. More blessings. More blessings pa nga mobalik ni mo Mates ha. Amping ha kanunay Mates nas New York. Always amping diha Mates. Nagkudkod diya kay magbiko kunumi. Yes, papagabril. Kita po as inday kaya rin inita ka azo ning abot og 38.5 bagi sang kainiton. Ni panrapuhan ang us-usag isang hilanat. Dari guys kay uso man lagi in taon po darig trangkaso. Si Lia nadakpas trangkaso. Si hilantan. Ubo. Oo. Sipon, isipon ko. No, ano imong ko anday. Ang termohan ganiha guys, 38.5. Sama na hang ipangpunasan, ang ko ana ron termohan og utro. Sabi. Ang ipanrapuhan ng isang kailukan. Day. Tingama ko kay ni saka man dari taas nagleuke. Ang bata kay di man sa mag pahisyo og na bation. Pa. Magkuan lagi izaha, luko-luko lagi izaha, mana mahadlo ko. Sundan dari. Ang gitermohan 38.5 naman dahil isang ilanat. Painom na may ganiha, mga alas 2 pa to, isang paracetamol. Gahi ka, bintahan na gani ron, kaya painom dito. Humuk-humuk na gani isang ubo, ganiha, grabe ka isang gahi Painom na magkalabo. Ay, ko Lord. Paganin na adyo sa mama na food. Ay, ako. 38.5 man to ganina. Ano ba? Tatanawon. Bila. Ano ba ni? Uy, ano ba ni? 38.8 man. 38.8. Saan ka initon? Ganyan 38.5. 38.8. Na? 38.8. Ay mo kainit. 38.8 ang hilanat ni Kim Kim. Diyos ko Lord. Nang panrapuhan. Kainom naman hinon ni sa paracetamol lang ipainom. Ayaw ipijang mata ha. Ayaw ipijang ha. Kainit imong lawas ha. Okay? Ang buhat sa papagabril. Ilok baby. Tas ilok. Tas sila sa huwian. Ilok. Mamaray na batiin basta kamuha. Ako. Wa na lagi na bi ampo ni Jesus bino. Wa na nang hilanata, nagput na na. Madlek ka sa kuya nga ni guys, basta nang hilanat. Diyan na binagkuan. Kinahanglan na dani, tambaw na siguro ni, kinahanglan na ipa-check up. Maso namang na doktor sa mga center ugma. Kaya pa-check up na si Inday. Papagabril naman na yung pakuan nun. Kung malistaan ni para sa ubo. Yung bataan ni arang makazuka. Dali takdag kuan. Uy. Ay nga na. Day, tarong day. Kisa kita ng kuan day. Kisa. Magisid po ko na mo taas. Kay habag. Inat-pira mo usos na hinanatay. Wala. Mas mga Dahil pagampo ni Jesus na yung mga anong hilanat dahil ha tama ibaan panlukag
Kuan. $38.8 ang ganiha, 38.5 gano'n, 38.8. Ano ko Lord. Napapasag din ang gaming badzi. Maka? Ano naman? Nan pamate? Kira ka? Kira na na eh. So, tawan-tawan. Okay. Nuwa lagi na. Inam water. Water. Inam water? Barag. Okay, hawid mama. Okay. Naghala. Nga nag-inom. Kaya magsige kag ihi. Kaya mawa na hila na. Ilok dam. Sakit tilaok? Sakit kaayo? Tumsil maka ka. Bako. Sakit ko na dyan tilaok. Sige manggod sa ubo mo siguro sakit dyan tilaok. Ang po ni Jesus, maadyo na na. Wala na una ha. Pawis ala. Banan kang mamadane. Yung bata dyan na batiun ba? Bala kitang dagka kay maka kuan man ta. Pailin-ilin man tas tong bati. Ako, Diyos ko Lord. Niwang nagasagag sa motiliya. Gana mo kaon. Ako. Paway day ha. Ngit-ngit na rin sa mong kwarto guys. Ngit-ngiton kay agsuga to sarang habuga kaadyo. Paway kinaraman ko dari sa mong kilid ha. Eh. Kapit na rabang itong exam B. Merkulis ang exam ni Inday pa no? Merkulis ba? Isang exam? Huibis? Utso? So, ag kuan kanang sa ganda ng ang ilang exam guys. Karong ang exam. Why classes Inday lun kuan? Schedule ay man guys. So, ag exam ni Ilia. Merkulis. Lunes to Martes. Isa mga classmate. Sa Inday, Merkulis kay gibahin-bahin man sila.